Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Una nga miabot sila si Seraphim ug Mikaelo sa gipuy-an sa usa ka alagad sa simbahan kaniadto nga mao si Risante. Namatngunan dayon ni Seraphim nga kalit na usab ang panahon. Miligid ang dako kaayong bato gikan sa ibabaw ug murag sila si Mikaelo ug Seraphim ang tuyo. Wa maglangan si Seraphim ang mga daghang buto sa kusog nga armas ang gitubag ni Risante nga usa na kabuta ug napugngan siya ni Seraphim ug dali kaayong gipainom ni Mikaelo si Risante sa balaang tubig ug inanayng naulian. Nakuha na ni Seraphim ang mga krusipiho apan halos dili na makalihok si Seraphim tungod sa mga higanting kobra nga nag-atang kaniya. Samtang usa ka mapait ug masakit kayong silot ang gipahamtang ni Losirom kang Risante. Hilom na, Padre Risante. Pamagi ang imong kasing-kasing. Anam na kining nahiwa. Kino anak kana hilom na Risante. Pauli kung asa ka gusto mo pauli.
gitupong ni mong baro ang duha kabitin, Serafim. Nagpulis-pulis lang tundog diyan mo. Ayaw mo lipat! Bantay pa kayo! Mudungas ng duha pagtundog ni mo, Serafim! Huwag na magliyong andog ako, bro. Dali! Saka na, Serafim! Nakuha giday ninyo ang inyong tuyok ni Kapitan. Unang biyak din ni Mikailo. Serafim, musunod ko nimo. Di ka pa niya makasuka ko, Serafim. Gamanan si Lucirong. Ikaw mo'y angay mo una og biyak din eh. Musunod lang ko nimo. Ako'y mo pugong ni Lucirong. Mas importante kayo nga ikaw mudaan ang puntil sa mga krusipiho. Dagang kapag bulaton na ng mga krusipiho. Ako'y mo pugong ni Lucirong. Dili mo makapalayo! Hindi ka ng punti! Biya! Tadi ni Mikailo! Biya na yun! Bisa na! Serafim! Biya na! Biya na, Mikailo! Mikuto imong kabugukan, Serafim! Lakaw na, Mikailo! Lakaw! Serafim! Mahinungdano ng suot sa puntin! Mau ka biya na! Lakaw na! Ayaw pagdalaw, Mikaelo! Ihadang ka ng puntil diri ka nako! Isaan ako na di ka masakitan sama sa mahitabo aning Serafim! Biya! Oh, Serafim! Dalawan ka na dalangit! Kapag ikaw ang mamatay, Serafim! Mamatay ka na ni kayo na sa dako kayong kasayon. Ihad ko ikaw ni Lucifer. Niya! Gupuk-gupukon ko ang imong kapukugan! Mulik ini imong sa kasakit, Serafim! Niya! Ayaw ilang niya ang iiwaris, Sante! Iuli ka na ako! Amdi ka na! Bili ka na imo! Ipataog ka na sa buko-buko ni Lucirong! Padre Risante! Tiyok na yun! Bukok sa iyong buko-buko! Bihad na yun din eh! Bihad na! Ito na ko! Ayaw! Ayaw ka na hinap niya. Munay ka ng mutanya di mo. Iyak ka na sa tagilipin. Biya na! Biya! Biya na! May kauban si Lucirong. Lucirong. Lucirong! Intag ining nagtaok sa akong buko-buko, Jetro. Lucirong. Inta! Liap! Ambi, maapsan na to sila. Wa sila'y sakiran. Dali, Jetro! Nagsunod ko ni mo, Lucirong! Sakay na yun! Huwag kayo samad sa buko-buko. Gok doon ta sila, si Serafim! Kinahanglang mabawi na to ang maong puntil. Himuon ka itong ligong armas, batok sa sama na ko, Jetro!
Napita, Jadron. Kalitan sila nawa. Di ada kita dinis kena babuang bukid. Wala kita nakitang tao bisan asa na to'y punting kining teleskopyo. Nakuha gyud nila ang puntil nga gisudlan sa daghang mga krusibyo. Ano sige-sigihan mong tanaw sa kung buko-buko? Hangtod karon ignorante ka na gihapon. Gidaoban ako ni Serafim ug nagsiga na kanang imong mga mata nga nagtan-aw nako nga napaig og natumba. Apan may pauli ko og nakita mo akong waitatsa. Huwag ka bagihapon maedukar kung unsa kaming klasiha sa pagka-impirnohanon. Hangtod aning panahon nga hapit na maghari sa satanas ning nasod sa Pilipinas. Mahibong ka naghihapon sa sama nako. Bugo gid mo mga kalibutanon. Nawa gud sila. Daan pagid ko. Nahibawaan nila si Risante ug nahibawaan sab nila kung unsay gitipiga ni Risante. Balik sa sakyanan, Jetro. Oo, Luisiro. Sila ka matikor nga ni ara kita din si Serafim. Nagkumbayot sa dakong gamot sa kahoy ilawom ni aning pangpang. Tuwa na sila, Serafim. Mukat kita sa ibabaw na pangpang. Pasaylo ako, Mikaelo. Puy-puy na kaya nga akong mga bukton. Di na ko magkakumpayat og dugay. Kung may pagsalikan ako, pamuhi lang sa imong ikapyutan, Serafim. Og pasagdi nga buhog ka ngadto sa ubos aning dako kay habog kay pangpang. Itugdan ko ni mga tanan, Mikaelo. Di mani, dili pa ko gustong mamatay. Humanong ko na ang misyon ako sa akong kinabuhi. May bawa ko, Serafim. Pamuhi na. Musunod kong buhay ni mo. Ug ibukad kong akong mga pako aron musahok ko ikaw sa dili ka pa moabot sa ubos. Sige na. Mamuhi na ko sa kong ikapiutan, Mikaelo. Niya. Naan ako, Serafim! Naan ako, Serafim! Karon, ibukad ko na akong pako. Mabukad sa akong luyo. Nga rumaka. Usbon ako. May pako na mabukad sa akong luyo. Serafim! Doon na kayo mi sa ubos! Serafim! Wow! Hallelujah! Hallelujah! Bukad na akong pako. Apan si Serafim, nahug sa kusog kayong sug sa busay. Serafim! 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 Subayon ako ang sug sa sapa. Serafim! Serafim! Wa na sa Serafim. Limitado gyud ang mapahimuslan kung gasagikan sa akong Dios.
Nakasabot ako, Diyos ko. Usa kini sa mga paagi sa pagsuway kung unsa gyud kami kalikon. Apan si Serafim, gibati na ko kadlok na patay na siya. Mubalik lang ko nila ni Inko Nazario. Ang puntin na gisudlan sa dagang ko si Pio. Wa na din ako. Nawa ang puntin sa mga kusipio. Kadiyot lang. Mikailo, kadiyot lang. Nganong gabi ka na miabot? O, nganong ikaw na mangusa? Hain man dahil si Serafim. Wa na si Serafim, Crisola. O si Boboy pasabot. Wa na ko siya matabang. Nahug siya sa sug kayong busay. Ug wa ko na gyud siya makita. Nganong ingon man ang nahitabo? Dili ba ka mo mga anghel? May mga gahom? O nganong man yung gamita ang inyong gahom? Daghan ka mong mga kalibutanon nga wa masayre ang mga butang o hitabo. Usa kini sa mga hitabo nga dili niyo masabtan. Sakinan karon. Crisola, ang mga tao ni Lucero mang miabot. Musuod sila din Si Mikailo na lang ang mipauli sa bahay. Wa na si Serafim. Ug miabot ang mga tao ni Lucero. Natultulan na kami sa mga tao ni Lucero. Nun ti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesem, og laing dalit kaninyo sa Sopiradio Production Center.